Babae, anina ang imong anak. Anak, anina ang imong inahan. Mga igsoon, kini pagkapagbaton ni Sister Erlinda Mendez, facilitator sa Basic Ecclesial Community, Paris Pastoral Council Treasurer, Coordinator, Presidente sa Lectors. Ang ikatlong mao ang babae, anina ang imong anak. Anina ang imong anak. Kinsay nakatugad sa kasakit ng Maria. Kasakit sa usa kay naman na nagsulong sa iyang anak nga nag-antos sa iyang mga sakit. Kinsay makatugod sa kasakit sa usa kay naman nga nagsaksi sa iyang anak nga naghinulat na sa kamatayan. O kinsay makatugad sa kasakit ni Jesus. Kasakit sa usa ka anak na nagginahanglang musulong sa kasakit nga gibati sa iyang anak. Kinsay makatugod sa kasakit sa usa ka naman dihang iyang nakita ang iyang sugod nga tigala si San Juan. Nga usab niampi sa katun-anan sa inahan nga si Maria. Apan bisan para sa ginabuhan ng kasakit nga gibati ni Jesus dito sa krus, siya naginuhang paghapon sa pagbungan ng pipila pang mga tulong aron ang iyang inahan o ang timunan na iyang inahan makapagpun o kahubayan. Ese Venus Cruz, Ese Martyr Cruz. Babae, anina ang imong anak. Anina ang imong anak. Kini mga pulong ni Jesus diya sa krus, mga pulong na hinungkay sa kasing-kasing na puno sa pag-antos. Apan sa gihapon, kasing-kasing na may umamon ang malawag. Sama sa atong katakan at kapong dili, ang mga panimpon sa atong inahal sa kinabuhi na padulong namin ang kanila. Mga pulong ni Jesus na bilihon anak sa iyang simbahan, ikan kanilang ang karon. Meaning makigayon sa dihang nakita ni Jesus na nagtindog ang iyang naman ubos sa krus na nag-antos sa tumang kasakit. Ubalay natin mahimo, kundi ang pagkilak o ang iyang magtubod ng mga lupa na iyang nanan. Mga lupa parito, mga lupa sa data mga pangutanan, mga lupa sa kaluoy. Si Jesus na puno sa pag-antos, apan padayon na nagtao, na higuma o mitutok sa unahan na iyang pinalangga o sa tinunan. Anina ang imong anak. Anina ang imong anak. Mga pulong sa pagtuo, paglaom ng lupa. Mga pulong na nagtanag sa dakong taas, alam sa pagkadayon sa misyon sa isugdan ni Kristo. Usukan niya ako. Ito ba? Ang mga manunod ni Jesus, nagubot ang Maria, ngayong naginahan. Sila ng iyang mga anak. Ang maong pagtinumpay sa inahan ng anak gato sa Kalbaryo. Maong ang labing may nulukong kita sa atong kasaysay. Ang kasakit sa duha nagdubli sa kasakit na nibati sa usap-usapan nila. Kiniya kita po kadaan ng kasidanan sa tigulang dito sa templo. Bukhan. Ang katulad sa mga kamahanin ni Espada, mulabas sa tinunggaw kalimong kasing-kasing. Ang kasing-kasing ni Maria, ipigas, mahayat ni Espada, nabuak, umot sa pagsulong ni Ini sa anak na simple, na walay sala, ipag-ulawan, o kita-ibit ay sa kapan. Napuno sa sama, bigan sa iyang tulong,
Ani ang mga kaisunan, mga kadyamos, sa atong mga kamanalong, nagulong at katapusan ng ulong, ang ginitong sa atong ilong, samtang nabitay siya na nasos. Kita pang ibay naman sa importante at kinahanglan ng nasyon, bali sa mga ginikanan, at sa ilang mga anak. Si Jesus nagwala sa nagkasalok na niya ang pananaw. Kung naghimugas niya ang naginawa niya sa baba sa kamatay. May bubaong nagtutog siya dinahan kung may tuaw. Aniya ang inuwi nila. Nabisan pa man, nang biya niya sila naging kalimutan, humani ang bawasa ang misyon alang sa atong kalulasan. Mga naon na naglantaw ang iyang inahan, makumahan, dili kayo mapasagdan. Hindi nagpasabot lamang sa usa ka iyas, sa pagpapabana at pagtakot sa mga anak, nagdo sa ilang kamunukan. Mga kaisunan ng Kristo,
inahan sa Santa Iglesia sa simbahan. Dinhin, ituluan ka sa anak sa Diyos. Pagdamo, sa inahan mo ng pakikisma o pagpamangkin ni Maria. Mga kaisuunan, o iyang mundan, ngano kasinundanan sa atong kinabuhi, ingol na nagawa sa Diyos sa daigdig mati. Kita ang Panginoon na sinahan ng pagkamungan ni Maria ang patakas sa langit. Busa, diha sa tanang pag-ingkamong patural sa simbahan, anaan lang ang atong katubangan, ang atong pinahan. Si Maria, isip atong nabang o umang-aaw. Dinin Rigas, ang atong obispo Cristobio, miluwat sa atong pinapatulan. Ang atong sinulong simbahan, o mauang pagpuyo sa kinabuhay ni Jesus o Maria. Siya nag-aawak ka nato sa kanunay sa panagdipusa sa atong devotion at ni Maria. Sa katinunan na upang sa atong obispo, pagkutikaran ko, magmamanayon, magmamanayon sa atong pagpuyo. Isip kagawan sa Diyos, diya sa atong dayos sa mao ang kanunay o pagpilog-pilog sa pag-ampo sa sinatulo. Diha sa padayon niyang pagtulunan. Awhag o tambang, maanguluga nato ang tinuod ng panagkikisa ubal sa kumakahanay ang inahan sa kakalitan o kanato na kanitan. Sa atong pagtapos, sa atong pamalandro, may nagulong-ulong ni Jesus, ibabaw sa Diyos, ipahiluna ka ang atong pagsalig sa inahan ng pagpangko ni Maria. Kaliwanag sa datang magsulay sa pagkadalan, diha sa dalan na atong pagalakan, mga problema sa atong katilimutan. Tanan ang atong ihangan sa mga pamilya ni Maria na atong langit pagkinahan. Babay, anina ang inyong anak.